Mga batang bisda ka nagtungha sa mga public schools sa Cebu City. Gibansay sa gymnastics alang sa national ug international competitions. Usa kanilang 5 anyos nga sa sayong pangidaron. Focus sa kayo siyang damgo nga mamahimong world gymnast. Ato silang ilailahon, pinagi ninyong report. Sa usa ka tunghaan sa Labangon sa Cebu City, naabtan ako ang mga chikiting nga nag-warm up alang sa ilang gymnastic routine. Apil kanila kining 5 anyos nga si Siki Manila nga maayo na kaayo mo tumbling-tumbling. Kauban usab ang iyang ating nga si Kisia, 7 anyos. Sa linghod nga pangidaron, focus na ang bata sa siyang goal nga mamahimong world gymnast. Ngano ganahan man ka gyud mag-gymnast? I'm strong. Ganahan ka magkuan gyud kuhag medal sa Olympics? Ha? Yeah. Si Ziki, usa lang sa kapin 200 ka mga tinunan nga gibansay alang sa ilang kompetisyon didto sa kauluhan ug didto sa Thailand. Limitado man ilang resources ang panwa kini makababag sa tinguha sa mga bata nga suportado usab sa ilang mga ginikanan. Pasalamat jud ko sa Ginoo nga mo na iyang gihatag sa mga bata nga talent. Suportado. Suportado jud ko samtang napa ko din kalibutan. Programa kini sa Cebu City Government ubos sa Cebu City Sports Commission. Matod silang head coach nga kun mangandoy man lang kanang kinatas-an gyud busa ultimate goal nila nga maabot ang panahon nga makaproduce og Olympians ang dakbayan sa Sugbo. The Gymnastics Academy of Cebu is affiliated with Cebu City Sports Commission, local school board, DepEd, and of course the city government. The goal is to compete regional, national competitions, and of course international. Libre ang mga andoy apan gikinahanglan nga aduna himuon aron kini matuman. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.